May obligasyon pa ba ang asawa nga mosuporta sa nibiya nga bana? Panalitan ang bana niingon sa asawa, kakapoy ba ning kinabuhi ah? Way lami! Biya ko! Kunya ang bana di kuyog og laing binuhat. Galayasan ang pamilya. Dangtan og pipila ka tuig ni text ng bana, day, tabangi taon ko day, pait kay akong kahimtang diri, nasakit ko day, niya na ospital, i-Gcash lang. Karon sa balaod, kung nibiya ang kapikas sa iyahang partner, obligado ba gihapon ang nahabilin nga mo suporta ang tubag sa balaod? Dili na. Gipatagam sa tuang balaod. Sumapa sa Article 127, Paragraph 1 sa Family Code. Kung ang kapikas sa way igong katarungan nibiya sa iyang partner ang nahabilin sa pamilya sa mapanalitan asawa nga gibiyaan, dili na obligado nga mosuporta ngadto sa nibiya nga bana.